Okay, may yung adlaw. So, this will be the second video discussion that I ha I will post at our virtual classroom. So, the second video discussion for the CDI-6, the fire protection and the arson investigation. So, at this point, we will tackle about the phases of burning or the three stages of fire. So first we need to determine why we have or we need to know the phases of burning and the three stages of fire. Okay? Why is it important that we have to know these stages? Okay? Kalayu manggihapon ato ang istoryahan. Okay? Ang pagkasunog manggihapon ang atuang istoryahan. Okay? Tungod kay these stages May be able to help if you become a firefighter someday. It will help you a lot, especially when you are responding to a fire accident or a fire incident. Okay, so there are three stages of fire. So the methods of the fire or that firefighters use to extinguish a fire will depend largely on the phase in which they find the fire okay. there are factors that needs to be considered in determining the phases of burning okay. first we have to know or determine the amount of time the fire has been burning okay. the amount of time the fire has been burning okay. instead of going live on social media, dapat imo na gitawag sa fire department para maka-respond automatic ang atawag mga firefighters. Ma-avoid nato ang pag-spread o maayo sa maunga incident or fire incident. Next, factors to be considered. So aside sa time kung kanusaan nagsugod ang kalayo. Okay, for example, Dugay naka respond tungod kay walay nagtawag or gabi na hitabo, tulog ang mga tao and then nasunog or nag-occur ang Osaka fire incident dito sa Osaka building kung asa walay uh, walay tao bisan isa tungod kay tilik oras sa ting trabaho. Okay? So walay nakabantay nga nasunog na ang sulod or naay na nagkalayo sa sulod or nasunog na ang maong building. So, we need to determine kung kano saan nagsugod ang kalayo. Kaya if bago pa lang, then pwede na dahil or makahuna-huna na dayon makadeside na dayon ng ato ang mga firefighters kung unsa nga pamaagi ang ilahang pagabuhaton para ma-extinguish ang maong sunog. Next factors is the ventilation or characteristic of ventilation of the confining con or confining structure okay how ventilated is that particular building or that particular structure so kung ang nasunog is dagan ba o kalutsan ng hangin or basin close nga structure walay walay bintana or walay igs house fan walay magian ang hangin okay if that is the case, then lahik na po nga pamaagi ang ilahang buhaton para ma-extinguish ang fire. kay If mo dritso na kaog dasmag, dritso na ka o pa niya sa tubig, then you are not knowledgeable enough as a firefighters. So, kinahanglan imuhang i-determine kung how ventilated is that particular nga room or structure nga nasunog. Okay? It could cause a risk or makompromiso ang inyohang pag-respond kay Basin o naapalay mahitabo nga backdraft or mubuto lang kalit ang structure or ang building nga inyohang gi respondihan tungod sa negligence nga gibuhat sa usaka firefighter. Next is the amount and type of combustion present, okay? if you are a knowledgeable enough nga firefighters, just looking palang sa smoke or sa aso nga gikan sa specific nga structure or building nga nasunog or balay nga nasunog, madetermine ninyo kung unsa nga klase sa materials or fuel ang nasunog. Okay, unsa nga klase either light materials puno ba og metal, daabay mga clothing. kay lahi-lahi og color ang aso if light materials ang nasunog. Lahi pud og color sa aso kung uh, something like oil or gasoline or grasa, ingana nga klase sa mga material ang nasunog. Okay? So, the amount and type of combustion present. So, these are the factors. So, dili pa niya siya mawa ang phases of burning. So, mula niyang factors nga dapat i-consider in determining the phase of burning. Okay? Makita man niyo kung isa na kauras ang nilabay gikan sa pagkasunog, then possibly dapat dito na na siya sa paupos na ang kalayo or naugdaw na ang establishment na nasunog. If wala pala 5 minutes, wala pala 20 minutes, so possibly nga mo palay pagsugod yun sa kalayo. Okay, so these are the three stages or phases of fire. Okay? so fires generally have three progressive stages based on the following factors. So first stage, The incipient phase or the beginning phase so incipient or beginning phase is the initial stage of fire the stage mau palay pagsugod og kasunog sa mga materials so characteristic of incipient or beginning phase is first normal room temperature so atong timan nga ang elements para makakreate or makaproduce maka O fire is dapat na ay oxygen okay, na oxygen dapat na ay fuel nga sunugon and then na ay heat okay, if okay, if bago pa lang nagsugod ang kalayo then dako og possibility nga daghan pa og oxygen ang usa ka Uh, establishment sa sulod if closed or confined structure mangali ang nasunog if open then daghan or daku ang possibility nga mas dali ra mo ang kalayo tungod kay open air man daghan ang supply sa oxygen nga sunugon sa atuang kalayo okay? next is there are plentiful supply of oxygen so if daghan ang oxygen then dako ang possibility nga medyo normal or bugnaw pa ang environment kung asa nag-occur ang sunog and then thermal updraft rise accumulates at higher point diri na to mabantayan nga nikalit lang og init nga bugnaw pa man ito, to pila ka seconds or pila ka minutes before and then karun init rin kayo kay ang pikas diay nga kwarto nasunog na So mabantayan nato nga naay drastic nga changes of temperature. And then flame temperature of 1000 degrees Fahrenheit. Okay? Producing pyrolysis products such as carbon dioxide, carbon monoxide, water vapor and other gases. Okay, so, second stage or second phase of fire the free burning phase so the second phase of burning in which materials or structures are burning in the presence of adequate oxygen so dako na ang kalayo dili na bugnaw ang temperature sa environment kung asa na ay sunog but enough paghihapon ang oxygen para makasunog sa mga materials nga present din nga area. So, characteristics of this free burning phase of fire. So, fire has involved more fuel. Almost nasunog na tanan, nagkalayo na tanan, pero mas dagan pa ang iyang And then, second, oxygen supply is depleted o naog na og ka gamay ang oxygen supply. So kaning depleted oxygen supply mahitabo lang na siya if ang nasunog nga uh, nga room is confined or walay exhaust, walay window nga pwede masudlan or magawasan sa mga aso nga nasunog except sa oxygen. Hey, okay, so mau nga magana man og kahinay or magana man og reduce ang level of, of of, oxygen nga present sa room kung asa na ay kalayo nga nasunog. Next is heat accumulates at upper area. Of course, kung init or kung na ay kalayo, of course init gid ang ibabaw nga part. Okay? Free burning phase naman siya and then temperature exceeds 1,300 degrees Fahrenheit or 705 degrees Celsius. So, most likely, the whole area, kung kwarto ang nasunog, the whole nga kwarto is fully on fire. Na-involved na tanan materials nga pwede masunog or pwede kaunon sa kalayo. Next, stage is the smoldering phase okay smoldering phase it is the final phase of burning wherein flame okay? correction flame ceases but dense smoke and heat completely fill the confined room diba pag maganam na og ka hurot ang fuel or mga materials nga pwede masunog tinga matong mabantayan dayon nga selay nalagaso wala nay na kalayo wala nay na light flickering or wala nay na luminous nga flame nga tong makita but gabaga na lang bagan then daghan na yun kay nga aso which is product na siya sa pagkasunog so characteristics of the following or characteristics of smoldering phase is the following so flames may die so and live and glowing embers or superheated fuel under pressure with little oxygen ang mabilin so medyo na sa smoldering phase ang kalayo or ang fire incident wala na kayo kay makita nga gakalayo most likely nagbaga na lang tanan okay nagbaga kung asa nangita pa na or nagbaga kung asa daghan o smoke ang ma-produce okay wala na kayoy oxygen nga present sa area labi na kung smoldering phase na kay naurot na niya og consume and then if closed or confined structure ang nasunog wala gyoy present nga oxygen sa sulod sa room except lang kung na ay ventilation. Okay, that's why i consider or isa sa mga factors na dapat i consider sa usa firefighters is how well ventilated is the particular establishment nga nasunog. Kay if wala ventilation, then lisod nila sudlon ang maunga establishment kay kinahanglan nga mapagawas sa nila una ang aso And then if mapagawas ng aso then na po yung chance nga muubos ang level of temperature sulod sa mau nga establishment kung asa maui nasunog okay so next nga characteristics sa smoldering phase is intense heat will vaporize lighter fuel components okay Itong mga lighter fuel components mo vaporize ako sila such as hydrogen, methane, increasing the hazard. Kay nga uh, klase sa mga gas, gas, they are those gamay lang nga uh, oxygen ang kinahanglan or gamay lang nga uh, heat ang kinahanglan dali ra kay ni sila mo ignite. Okay? So remember if confined structure ang nasunog and then naa na sa smoldering phase, daku ang probability nga daghan ang ah, daghan ang poisonous or flammable gases nga present sulod sa maong room or confined structure tungod kay wala man nakagawas ang specific or kato sila nga mga flammable gases and naghulat lang sila og oh, chance kung asa na ay oxygen nga musulod sa maong nga kwarto. Kaya if na oxygen then it could lead another fire incident. Okay? So, increasing the hazard. That's why dili magpataka. If you are a firefighters or one of the firefighter nga team nga nag sa Osaka fire incident, dili magpataka o open sa mga window or portahan labi na om close structure nga establishment ang inyong hanggi respondihan kay dakaw ang possibility nga mo kalit lang naog boto or mo kalit lang og buga o kalayo ang mga room or structure tungod kay nag accumulate naman siya og mga flammable gases sa sulod sa structure or sulod sa confined nga establishment and then nagulat lang siya nga na ay, ventilation and masunod ang oxygen para mubalik o kalayo. Okay, remember, if na nasa smoldering phase, then taas na kayo ang degree sa temperature. Present na ang heat, present ang flammable gases, present na yan ang fuel. Ang kinahanglan na lang is oxygen. Since confined structure man, walay ventilation, so dili makasulod ang hangin. So, if ikaw, firefighters, patakara kawag-abri sa portahan or window, musulod ang hangin, it could lead to another fire nga incident. Mas worst, mas mudako pa ang kalayo. Okay? And, mas worst, it could lead to uh, makahatagog injury sa imuha, sa imuhang kauban, or sa imuhang team nga nagsulod sa particular nga establishment. Next is the temperature throughout the building or the particular structure kung asa nag-occur ang fire incident is very, very high. Okay? Unlike sa sa incipient phase or katong beginning phase nga mapulay pagsugod sa kalayo so dako probability nga bugnaw pa or normal room temperature pa ang level sa temperature. Okay? Dili aria sa smoldering phase kung asa nahuma na humana og sunog. Okay? Na involve na tanan possibly o pwede nga i-burn sa kalayo na sunog na. Nagulat na lang og asa makadagan ang usa ka kalayo. Okay? So, dakwang possibility nga taas na kayo ang level sa yahang temperature. And that temperature, level of temperature, normal breathing. Even if anad ka sa mga init nga area, pag ka na nga particular nga room, kung asa na ana sa smoldering phase ang fire, then normal breathing is impossible. Lisod na ka maginawa. Kaya naman, full of flammable gases, init kaayo, And then, possibly, ang imong masinlok dito, mga nitrogen, methane, and other nga products of fire or pwede po incomplete combustion katong mga anuos nga imuhang mo imuhang masinlok. So, pag na sa smoldering phase ang kalayo, so oxygen deficiency may cause backdraft. Okay, mo ni akong gingon nga if magpataka abri sa suportahan raog sulod ang usaka firefighters sa usaka ka confined nga structure kung asa na ay sunog sa sulod sa confined structure and musulod lang og kalit ang bombero ni abre kalit sa uh, portahan para musulod kay yang extinguish ang fire sa sulod then it could lead na ay possibility or probability nga mag cause og backdraft So, unsa ang backdraft geyser? Yeah, so, ang backdraft mao siya ang rapid nga combustion of oxygen tungod kay sobra ka init, taghan ang flammable gas and lacking of oxygen sulod sa confined nga structure. And then, gikalit lang ni mo abri ang portahan o nisulod ang taghan kayo nga oxygen. And, nag ito, rapid combustion of oxygen. Pwede nga ang backdraft mabuto. Okay. Mag-cause siya o uh, grabe nga injury or mas worse, mamatay din ang bumbira tungod sa effect sa backdraft. Okay, so backdraft. Firefighters operating at fires in building most use precautionary measures when opening a building to gain entry. Okay? Dako man o chance nga nasa sulod ang kalayo. Okay? Di man pwede nga di nakasagawa sa, sa lig pa sa imuhang nosol. Okay? Mahurot ang tubig. Dwa pagya na palong ang kalayo. So kinahanglan makagain mo og entry para ang sulod yud mismo sa building mo inyo ang ma-extinguish. Okay? mahurot ninyo extinguish ang kalayo sa sulod sa building. Pero, dapat na ay precautionary measures. Dili kay eh, dritso-dritso lang ka o sulod sa usaka confined nga building o na ay sunog sa sulod. Okay? Si Backdraft, naghulat lang siya nga na ay muabri sa portahan. And then, kaboom! Mukalit o buto. So, by providing ventilation either by horizontal cross ventilation, opening doors or windows, or vertical ventilation. So, pag may nang ventilation, atong bangagan, kung gali pwede nga mahimong source of opening. Dito, ipaagi, ipa, ato sa ipahungaw ang kainit, ang mga aso, ang mga flammable gases, dito ipaagi. Okay, para, pag Abot sa time nga musulod na ang team sa firefighters para mag-extinguish sa fire. magsapres sa kalayo sa sulod mismo sa nasunog nga building or closed nga structure dili na risky para sa mga firefighters. Okay? Na ka well ventilated naman ang particular nga building. So, for example, inyong ang nga ang atop para dito muagi ang aso, makahungaw ang kainit. Okay? So, or abrihan ang mga portahan. But, with precautionary measure. Dili kay dritso-dritso. Okay? So, vertical ventilation opening a hole at the highest portion of the affected part of the building. So, kung na mga exhaust fan dito, pang hinahinahin to sila huwag bungkag, para makagawas ang aso or ang kainit so as the fire grows in a confined area take note backdraft only occurs when a closed or confined structure ang nasunog dili pwede ang backdraft pag naasa open area okay uh, grass fire or forest fire walay backdraft mahitabo diha okay, bite back noon So large volumes of hot and burned fire gases can collect in unventilated spaces. Kaya as I said kaganina, if ang usa ka closed or confined structure ang nasunog o naa sa sulod sa particular nga structure ang sunog, dako ang possibility nga if mahurut na ang supply sa oxygen nga present sa sulod sa particular nga confined structure mag collect mag accumulate lang og flammable gases while nahurot na nagkadanam na ka ang level sa oxygen ug kung mahurot na level of oxygen magbaga na siya dili na siya magsiga okay? Magbagan magbaga na lang And then, maghulat lang na siya nga na ay ventilation. Okay? If na ay kalit-kalit kapag ventilate sa usaka confined room, kung asa na ay sunod-sulod, then that could possibly cause a backdraft. So, these gases, katong mga natapok na mga flammable gases. Okay, take note, flammable gases nga naman, these are the free radicals nga nag-vaporate gikan sa fuel tungod sa pyrolysis nga nag hitabo sa mga nasunog nga fuel okay kinahanglan ang oxygen para makaproduce og kalayo since closed or confined structure ang nasunog limited lang ang oxygen nga present ato nga environment kung asa nag-occur ang sunog. So, if mahurot na tong oxygen, nahurot na niya og consume, nahurot na og oxidize, and then nahimong kalayo, wala na siya kaunon ang kalayo. So, mag-accumulate lang siya, mag-collect, mag-collect og flammable gases gikan sa mga materials nga iyang gipangsunog. So if mag-anam o kadagan, mag-anam o kadagan ang Flammable gases matingalak ka kay wala na kalayo nga makita gikan sa usa ka confined or closed structure pero grabe gihapon ka init tungod kay daghan kaayo ang na nga flammable gases sa sulod mismo sa closed or confined nga structure kung asa nasunog ang sulod. And then, tungod lang kay wala na supply sa oxygen kay unventilated man or closed or confined structure ang establishment. So, maunang nag-result sa grabe kainit or grabe kataas sa temperature bisan pa wala na kalayo nga makita sa gawas. Okay? So these gases may be at or maybe at or above their ignition. Pero remember, mo ignite siya dili maka sustain due to lack of supply of oxygen. Okay, bisan pa taas kayo ang level of temperature taghan kayo ang flammable gases pero walay supply sa oxygen. Dili hapon makakreate og or dili makaproduce og fire. So any action taken during firefighting that allows air to mix with this can result in an explosive. Okay? Which is called backdraft. So, muna siya pag kalit-kalit lang o abri sa mga portahan. And then, nikalit o mix ang oxygen dito sa mga flammable gases which causes rapid oxidation and rapid combustion. And that rapid combustion, that rapid combustion could result into explosion. And that explosion, the whole process kung asa na ay large volume of oxygen nga nisulod sa usa ka unventilated nga structure ug daghan na kayo present sa presence sa flammable gases and then taas kayo ang temperature and na ay large volume nga oxygen ang nisulod that could cause a explosion that was called backdraft okay backdraft mao na ang pagbuto sa usa ka closed or confined structure tungod kay gikalit og sulod ang dako kay nga volume sa oxygen sa sulod sa closed or confined nga structure and take note nga mo cure lang ang backdraft if daghana ang na-accumulate nga flammable gases taas kayo ang temperature sa sa sulod sa room or confined nga structure and then ang last nga element sa backdraft is ang kalit-kalit nga pagsulod sa large volume of oxygen okay so any action taken during firefighting so possibly kayo nga ang mga firefighters ang maka-cause of backdraft especially katong mga kuan pa kayo less of experience Okay? mga gusto pa kayo gira git sa kalayo so diretso sulod without considering nga pwede maka cause og backdraft and mag cause pod sa ilaha firefighters og injury or worse maka patay og kauban nila okay So, backdraft, the, the, danger for backdraft can be minimized with proper application of vertical ventilation. Causing the unburned gases. Katong mga nag-vaporize ng na free radicals o nag-accumulate lang sulod sa confined structure. Okay? So, na-pyrolysis nga nahitabo kung asa ang mga fuel or burning materials katong mga mga materials nga gikaon sa kalayo nag singot and then katong mga singot or katong free radicals nga gikan sa fuel ni evaporate pero tungod kay walay oxygen tungod kay closed or confined structure ang nahimutangan sa sunog walay enough nga supply sa oxygen So ang nag-evaporate nga flammable gases gikan sa gikan sa free radicals magtapok lang sila sa sulod sa room or sulod sa establishment. Para malikayan ang pag occur sa backdraft, dapat na ay proper application of ventilation. That's why either vertical or cross or horizontal application of ventilation. Dapat abrihan, hinay-hinay. Okay? Mangita ang pagi kung asa safe ang paggamit sa ventilation. Dili makakos o backdraft. Okay? So, condition that indicates the danger for backdraft. So, Ngunit ang dapat nato bantayan if you are responding to a fire incident and nag-occur ang fire incident sa usa ka closed structure or unventilated nga structure. So first, pressurized smoke exiting small openings. Matingala ka kay bisad og liki-liki lang sa dingding ng gawas ang aso. And grabe ka pressure ang paggawas. As in, dili ng normal nga paggawas lang. But, murag, grabe nga pagduot sa aso. And then, black smoke becoming dense, gray, or yellow. Tungod na sa daghan na kaayo ang daghan kaayo ang supply sa flammable gases and then walay enough nga supply sa oxygen. That's why ang black smoke nag-turn into dense gray yellow. And confinement and excessive heat. Okay? Close or confined structure ang nahitabuhan sa sunog and krabi kataas ang level sa temperature. Then that could be one indication nga pwede mag-create o backdraft ang nasunog nga establishment. Okay? Next is little or no visible flame. So as I said kaganina, if na sa smoldering phase ang kalayo, ang pagkasunog, lisod na kayo mangita o visible nga flame. Nga naman,